nakita usab kini sa pagdinungtanay, mao ibuhat sa unod nga sakyan sa yawa kanang pagtumot sa imong isig ka tao, no? Ang mahitabo na mga higala, sakyan kasi, oy, ang dumot pa ni siya, ako ning sakyan ning dumot ang ubang tao makapatay. Matod pa ni Santiago kapitulo 4 nga nangandoy kamo usa ka butang. Kay di man ninyo maangkon, nagbingkil kamo unya buot kamo mopatay. Unsa may hinungdan sa inyong panag-away, sa inyong panagbingkil-bingkil, dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog na Santiago kapitulo 4? Mga lawas nung kaibog na nagsumpaki diha sa sulod ninyo. Gusto kamong manag-iya og mga butang unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay, may gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa magbingkil hinungdan nga ang yawa magkatawa og sakyan sa demonyo ang mga buhat nga kanang mga butang nga atong isgutan. Mao ni, no? Kung makita sa yawa naani sa katilingban, naani sa imong hunahuna, naani sa imong utok, may bawang sa yawa sa imong aksyon sinultihan adto mo kabayo si Satanas ug unya magkatawa mga igsoon parehasa ni. No? Magkatawa ang demonyo kung magbuhat ta sa mga ani ang klase nga pamaagi ingon ni San Pablo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pagkakuyaw mga higala, no? Napatoy sumpay, pagibingkil-bingkil mga kasina, no? Ako mga kaigsuonan, di gyud ko masina, no? Magjealous lang ko sa mga hiwi nga magtutudlo. Kay matod pas Ginoo das Exodus kapitulo 20, I am a jealous God, no? Kung tinud-anay tang naas ka matuoran, magjealous gid ta sa mga buhat nga dili iyas Ginoo. Bisan Pablo pod nangabugho siya. Kay sa kalit mitalikod ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga disipulo sa papangalagas Ginoo. Bisan Pablo naguol, nasuko San Pablo, nagjealous San Pablo, no? Apan dili ta nang kasina, kay kanang kasina di man maayo, kanang kasina mao nang kaibog sa butang sa laing tao, unya wa pa nimo moangkon, buot kang makig-away, buot kang mudagmal. Di ta ana. Pero pwede kang mag-jealous, kay San Pablo gid nag-jealous. Ang Dios mismo nag-jealous. I am a jealous God, og silutan ko kadtong nagsalikway kanako, diha sa Exodus kapitulo 20. Mag-jealous ta nga naman. Liman, kadunay mga tao mga kaigsuonan, matod pa ni San Pablo, gigiyahan sa dalan sa kamatuoran, gigiyahan sa dalan sa Ginoo, apan simang sila mga higala, nipunta sila sa laing ebanghelyo, matod pa ni San Pablo, walay laing ebanghelyo. No? Unsay nakasulat from Genesis to Revelation, igo na kay nato mga kaigsuonan. Ni San Pablo sa iyang panahon, naningkamot siya, nagpioneering siya sa Efeso, Galacia, Thessalonica, Filipos, no? Daghang pag-antos ni Pablo, nagkahubo-hubo pa sila, nagkadusingot pa, ipanggutom sila, nangahulunod pa sila sa barko, sa bangka. Grabe, kalisdanan si San Pablo, nagkasakit pa. No? Nagmasakiton pa si San Pablo nini mga panahon na gumikas, kalisod nga iyang giangkon. Pagkadungog niya mga kaigsuonan nga, ang iyang mga tinunan, ang iyang mga disipulo, ang iyang mga tinudluan sa dalang sa Ginoo, misimang ngadto sa laing pagtulunan matod pa ni San Pablo sa Galacia 1, versikulo 6, nagjealous si San Pablo. Nahibulong ako pag-ayo, Galacia 1, versikulo 6. Nahibulong ako pag-ayo, sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo, pinaagi sa grasya ni Kristo. Si San Pablo mismo, nakasinatig kaguot, iyang mga hinaguan, ang iyang mga inampuan, mga kaigsuonan, misimang ngadto sa dalan, nga dili na sa kabubuton sa Ginoo. Pablo, nag-uol siya. Akong pakigbisog nga kamo, maduol ngadto sa grasya sa Dios. Apan ingon diri ni San Pablo, apan tinuod mao nga walay lain nga ebanghelyo, no? Walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kaninyo kay may mga tao man nga nagsamok-samok, may mga tao man nga nagsamok kaninyo og nanungha sila, naninguha sila pagtuis sa maayong balita ni Kristo. It means nga sa panahon ni San Pablo, na may mga tao, mga higala, nagdaladala po Biblia, nagdaladala og mga pagtulon sa Ginoo apan sukwahi sa mga doktrina sa Dios. Ang ilang plastad na Biblia, mga kaigsuonan, nagplastad, dala silang mga bersikulo sa Biblia. Apan, tinud-anay ang ilang pagtulunan, dili subay sa pagtulunan sa Ginoo, matod pa ni San Pablo, walay laing ebanghelyo. E pag habalo ni San Pablo nga ang taga-Galacia, midawat sa laing pagtulunan, nga niingon dito ang mga kulto ba, o mga mini-mini nga mga nagpatuo nga mga Christian, ay naapay laing ebanghelyo, sa Ginoo man gihapon ni. Nag-uol si San Pablo. Usa na ni ana panahon ni San Pablo nga ingon sila kinahanglan ang mga magtutuo sa Ginoo, kinahanglan magpatuli jud. E kung di mo magpatuli kamo di gid mo malangit. Nya mao man ay ikagulaan ni San Pablo nga tradisyon sa mga Hudiyo kay gusto sa mga Jewish, sa mga Judaism nga ang mosunod sa Ginoo dili mo piya sa pagtulon-an sa mga Judaism nga magpatuli jud. Apan ingon ni San Pablo, may tuli man mo or walay tuli kitang tanan mga anak sa atong Ginoo. No? No? Amen. Hallelujah mga igsoon. It means dato man ta or pobre, may grado man kag mawala, importante magtamod ta sa Ginoo nga pagtulunan. Nya ingon pagidiri mga kaigsoon matod pa ni San Pablo. Wala laing ebanghelyo apan may mga tao nga nanungha, gustong mutuis sa iba, mutuis og nagsamok kaninyo nga naninguha sa pagtuis sa maayong balita. So kining maayong balita nakasulat sa Biblia, ilang usbon ba? Pakapinan nila mga kaigsunan.
Igo na kayo ang pagtulungan sa Ginoo. Ila pag yung dugangan kay pumpa nila revelation daw, revelation kuno. May padayag sa Ginoo. Example lang. There was a time mga kaigsuonan nga numitungha diri Cebu, laughing in the spirit nga ang mga tao pakatawa-tawaon ba? Laughing in the spirit na apoy mutuo. Tungod kay gitugutan man nila ang mga hiwi nga pagtulunan, no? Diha sa panahon mga kaigsuonan sa atong organization o sa uban nga mga Christian organization nga nanungha ang mga gitawag og mga propeta, ebanghelista sa una pa, panahon 1980s, 1990s, nanungha diri sa Pilipinas mga kaigsuonan nga ang mga Pilipino dili grounded sa pulong sa Ginoo, medyo ilad mga kaigsuonan. Kay diha naman kung sa una kanang mag-ampo nga kinasing-kasing ang tao itukmod. Diha naman na sa una gud. Unya, di lang kay kanara. Ilang pasukahon ng tao nga ampuan, no? Kami mismo naka-experience gipang tulod ni mga igsoon. Unya og di mi matumba ingnon mi nga wa mi makadat, wala mi makasumpong, wa mi makasinati sa presensya sa Ginoo. Kaya patumba-tumba gyud sunod. Ingnon pa mi nga kinahanglan isukan nimo ang mga daotang espiritu. Na unsa man ni mga tawhana mga higala. Ang uban magsuka gyud puting hugawa mga kaigsoon, magsuka-suka. Hangtod tong mga busog kaayo nga mga Kristohanon, gikan sa mga karinderya, gikan sa kanan, ludoon naman mga higala, nya pasukaon man sa mga mini-mini nga mga preachers, nya patumba-tumbahon mga higala, nya aron makasinati sa gahom daw, nya mingon dayon mga igsoon nga na, nigawas na imong daw tang espiritu di, nigawas inyo lang na mga higalang giluod man nagsuka naman pud hinuon mga kaigsoon. No? So ang kasinatian o kaguoli San Pablo sa unang panahon, posibleng atong mabati karong panahon na tungod sa mga hiwi nga mga pagtulunan. Diyan na sa una, mga 80s, 90s, tumba-tumbahon, o nya pugson pagyud mga higala pagsulti og laing pinulungan, no? Ila pa yung pugson. Okay, don't speak Cebuano, don't speak Tagalog, don't speak English. Just open your mouth, and speak. Di kita pud taon, ang tao pud taon mga igsoon nga iniglingi-lingi sa palibot, nagpataka naman lang pug yaw-yaw, magyaw-yaw lang pud hinuon mga igsoon. Nya mapugos na lag sulti bisag unsang isulti mga higala. Nya ngayon naman, gimandaran man mga kaigsuunan, ilamang mandaran nga ayog sultig Cebuano, ay pagsultig Bisaya, ay pagsultig in English, hanggang magpataka na nagsulti, ug niya pictura, niya dayon mga hilak-hilak mga kaigsuunan, dayon tumba-tumba, ingnon dayon sa mga Amerikano nga ebangelista, maoning katawhan sa Pilipinas na puno sa gahom sa Dios mga kaigsuunan. No? Iman tanan nakasultig lalaing pinulungan iyas Ginoo, kadaghan sa Biblia. Daghang mga tao kusog kay mag-speaking in other tongues, pero way mga batasan mga kaigsuunan. No? May kayo mo speaking in tongues, pero mapaytason mga kaigsunan, no? O may kayo mo speaking in tongues, pero way mga silingan mga higala, mga kaigsunan. So, ang speaking in tongues, mutuo ko, panahon sa libro sa Acts chapter 1, na usa sa mga initial physical evidence nga nabaptize ta sa Holy Spirit. Kaya ingon diya sa Biblia, na abot among daaning Holy Spirit mga kaigsunan. Thank God, no? Sa Acts chapter 1, verse 5, ibunyagan kamo sa tubig, pinaginihuan, apan si Kristo magbunyag sa Espiritu. Versikulo 8, kung makunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. Of course, kung mapuno ta sa iyang presensya, makadawat ta gahom. Ingon ang kasulatan, mahimo kamong saksi, no? Mahimo kamong witness. Wala maingon dito nga mahimo kamong superman, mahimo kamong witness. Kung tinud-anay ta mga kaigsunan nga napuno sa presensya sa Ginoo, mahimo tang buhing saksi. Ang atong kinabuhi, mahimong panigingnan sa atong isip katao ato palapakan ng Ginoo mga kaigsunan, no? Sa Buhat chapter 1 verse 8, kung mapuno kamo sa presensya sa Holy Spirit, when the Holy Spirit comes upon you, you shall receive power. O something power, power to resist the devil, mga temptation, no? To resist ang mga daotang binuhatan, yung mabago atong kinabuhi, o mahimo kitang saksi, usana sa mga ebidensya, na puno ta sa gahom, Ginoo nga di ta mahadlok, musulti sa matuuran, di ta mahadlok, musulti sa unsay tinuod, di ta mahadlok, mo ampo sa mga gipangyawaan, di ta mahadlok, mo wali sa ebanghelyo, di ta mohadlok sa bisag unsang pagsulay nga moabot sa kinabuhi, kay puno tas gahom Ginoo. Dili lang kay speaking in other tongues. Gihimo naman ng rituals sa mga igsoon. I belong to a Pentecostal organization even until now mga kaigsunan. We believe speaking in other tongues. Pero kanang speaking in other tongues, sumala sa Biblia. Dili sumala sa mandar sa tao. Ato palapakan ng Ginoo. No? Acts, Buhat chapter 2, verse 1. They were filled with the Holy Spirit. No? And they spoke in other tongues as the Spirit gave them utterance. So kung makaspeak in tongues ta, sumala ra sa pasulti sa Espiritu. O gani sa diyan nakasulti na sila speaking in other tongues. Basahon nimo ang libro sa mga buhat, gituyo tos Ginoo nga makasulti sila laing pinulungan aron ang mga silingan nga nanuroy gikan sa Kapadosya, gikan sa mga silingang nasod, silingang syudad nga niadtos Jerusalem, masangyawan sa pulong sa Ginoo. Nya anak ito mga tao, uy mga taga Galilea man mga tawhana, ngano nakahibalo man sila sa among pinulungan. Gituyo tos Ginoo aron ang mga dayo, ang mga langyaw nga nisuroy, nag-visit, nanuroy, nag-journey, gikan sa laing nasod, laing syudad, diadto Jerusalem, masangyawan sa pulong sa nga puno sa gahom sa presensya sa Holy Spirit. Adtong panahon na, saon, nitindog siya, niwali siya mahitungod sa Ginoo, o diha-diha, 3,000 ka mga tao ang nakabig.
Usa sa mga ebidensya nga puno tas gahom sa Ginoo, kining di ta mahadlok mumantala sa pulong sa Dios, bisag lutuson, bisag bugal-bugalan, bisan og dauton sa isig katawa. Ito pala pa ka ng Ginoo. Di ba si Pedro? Sa wala pa siya mapuno sa presensya sa Holy Spirit, when he was not yet baptized with the Holy Spirit, gilimod niya ang Ginoo sa makatulo. Gilimod niya ang Ginoo. No? Wa pa man siya mapuno sa presensya, wa pa siya mabaptize sa Holy Spirit. Apan sa diyan, nabaptize na si Pedro sa Holy Spirit dito sa Upper Room. No? Puno sila. Nagwali si Pedro. Walay ko kahadlok. Bahalag pati yun mga kaigsunan nung sumapa sa history. No? Si Pedro, gipatay nga nagtuwad, murag kanding mga igsoon, gibutang sa cross nga nag-ex murag kanding. Kanang pag-ihaw kanding ba? Kanang tuwaron gani. No? Buot na mapakamatay tungod sa Ebanghelyo, tungod kay puno sa gahom, di na mahadlok mga kaigsunan. Usa na sa ebidensya nga puno ta sa gahom. Nagpatuhuan ng tumba-tumba, speaking in other tongues, dilitan lang speaking tongues, dilitan lang speaking in other tongues, yes, Ginoo, no? Ang speaking in other tongues sa Biblia, kung walay mo hubad, kung walay mo interpret, anang nga tongues, pahilo mo na mga kaigsunan, matod pa ni San Pablo. Kung nag-speak in tongues ka, if you really receive the baptism of the Holy Spirit, if you really receive the gift of tongues, ka naggasa sa pagsulti kay pinulungan, matod pa ni San Pablo, gamitan na sa imong pribado nga pag-ampo sa Ginoo, no? Di ka makadisturbo sa uban. Di ka patuong, di mo tog speaking in tongues. Hapit na matiguang nga mga igsoon ng ministriya. No? Busa mga higala. Mo na Ginoo sa kasulatan, ingon San Pablo, nagjilos ko, kay ako'y nagtawag, gigamit, Diyos Ginoo, gitawag kamo sa Ginoo, diha siyang grasya, ako'y gigamit. Galacia 1, versikulo 6, bugsugot. Apan may adto mo sa laing ebanghelyo. Sapagkat tinuod, walay laing ebanghelyo. 1, versikulo 8. Apan bisan pa kamo, o bisan pa gani, og anghel, gikan sa langit, no? Di lang kay pastor, bisan pag mga tao, pastor-pastor, propeta-propeta, apostol-apostol. Pero gani, ingon San Pablo, bisan pa man gani og anghel, bisan pa man gani apostoles, o kisa pa natin mga nagpaila nga mga religious leaders, bisan pa gani kamo o usa ka anghel gikan sa langit, nga magwali kaninyo og lahi sa among ipawali. Grabe kayo, ipatunglo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Sa translation sa Cebuano, pero sa ubang nga translation, ipatunglo siya. Kakuyaw ada mga igsoon. Kung ang atong pagtulunan, lahi mga higala, bisan pag angels, bisan pag apostol, propeta, mato diri nga magwali og lahi, no? Ako mo tuo man kog milagro, no? Nay uban ingon nga si pastor di mo tuog milagro. Sa iyo po, tuo kog milagro, basta milagro pinasubay sa Biblia ato pala pa ka Ginoo mga kaigsunan. No? Kay daghan kayong giingon sa Biblia nga magdala sa pangalan ni Kristo. Sa umaabot nga mga adlaw, daghang magdala sa pangalan sa Ginoo niya. Napailain mga higala, mga albularyo. Mga albularyo nga maghalad og mga bukog og magritual sa minteryo, mga kaigsunan, ang ilang gamiton nga pangalan sa paghimo sa ilang mga rituals ngalan ni Hesukristo. No? Kamo na lang maghukom kung ningon mo iya siyawa, kaya ito namang tima, o sa pagkila sa buhat siyawa. Ang buhat sa yawa, mga kaigsunan, mahibaw nato kini. Kung ang buluhaton, ang gimbuhaton, ang pamaagi, wala makatakdo sa mga pulong sa Dios, kana, dili gid na iyas Ginoo, iya gid na siyawa, of course, palapakan nato ang Ginoo. Kung ang mga religious leaders, ganiha atong gisgutan mga buhat sa unod nga gisakyan sa yawa. Karon ang mga buluhaton nga gibuhat sa mga religious leaders nga dili as Ginoo. Wa kay mga higala, daghang mga religious leaders nagamit sa ngalan sa Ginoo, nagamit sa Biblia. Ang buhat sa Holy Spirit mga igsoon ug mga higala nakatakdo sa Biblia. Kay kining Biblia sumapa ni San Pedro ug ni San Pablo, lamdag man gikan sa Dios. Ang Holy Spirit man may nagtudlo nila niini aron masulat ang Biblia. Sa sulat ni San Pedro, unang Pedro 1 bersikulo 21 hangtod 22. Ikadawang Pedro 1 bersikulo katapusang bersikulo nga kini lamdag gikan sa kini pulong sa Dios, nasulat kini pinagi sa lamdag sa Holy Spirit ngadto kanila. Of course, kung moingon kita ang kining gibuhaton lamdag ni sa Holy Spirit, iyan ni sa Holy Spirit. It means takdo sa pagtulunan sa Biblia. Kaya ang Biblia sulat man ni nga gilamdag sa Holy Spirit. Nagets ba ko ninyo mga igsoon, mga higala? Kung moingon kita kining gibuhaton sa usa ka religious leaders kinsa may wa koy gipuntariya ha, wala koy ngalan, ayaw mo pag butang-butang nako diha kay usay kamo sa akong mga wali magbutang-butang na mo pakapinan niyo nga si kuan kuno ingon si Edwin kini yawa ni sila. Wa ka pwede nga mag-mention tag religious leaders niya kisay yawa kisay dili kay bawal man na sa policy sa Meta ug sa Facebook. Ato lang gisulti ang kamatuoran, no? Kung moingon kita kini atong buhat ni nga iyas Ginoo kay nagdala ta sa ngalan sa Ginoo. Of course, kinahanglan nakatakdo sa sulat sa Biblia. Kaya ang Biblia, lamdag man sa balaan nga espiritu. Nga nasulat ang Biblia, pinaagi sa mga apostol, nga gilamdagan sa Holy Spirit. Ato pala pa ka nang ginawa mga kaigsunan. Kato man ang kasulatan. Kining Biblia, nasulat kini uban, matod pa diri sa unang Pedro kaigsunan, ay kadawang Pedro 1, versikulo 20. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan unsa nga makasaysay kahulugan sa propesiya dining kasulatan, Biblia. Pinaagi sa pagbuot siya kaugalingong pagbuot.
Kay walay propesiya, walay nasulat sa Biblia or propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, ang Holy Spirit mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mga mensahe sa Dios.